Maayong udto mga good vibes. Naadit ang ron sa kuan sa Cebu Ocean Park. So arita ron kuyog nato ang ako ang sinitang anak. Diwa, siyempre sa chinito nga papa. Chuy pag yun. Diba? Sa to pag-isulti, good vibes lang. Sana all. Dayon, at bang ha, SMC side na mga good vibes. At bang na siya sa Cebu Ocean Park. Then kuyog po na itong ron. Siyempre, ako ang manghod nga hot mama. Hot mama na, hot ulo pa. Diba? Shout out sa akong manghod. Dami nga. Baan, hot kayo. Hot ulo. Anyway, kuyog po na itong ang ako upat na po manghod. Si Kuya Dwayne nga, digital kan si yadto na to ka ng kuan. Itulyok kan, bakal yun. Si uwi po nga ako ang pagkumangkon nga tapian sa kaayo og sinana, diba, atong tiktokeris pa. Then kuyog po na to iyang ate si Mika, hot mama po kuno ni siya mga good vibes. Giniagawa mo so apuan silang kuyogan din ilaag nga to dayon kung di ta mabilis yung mga good vibes. Stress story yata, di ba? Magkuhan sa taba, mag-story time sa taba, malagsa, para di pod boring ba? So, ato na ta, suod na ta mga good vibes ha? Nakikits mga good vibes. Basta diring napita, good vibes lang. Okay na mo diya mga good vibes. So, sulod lang mga good vibes. Ha? So far mga good vibes, good na siya. Ingaw kaya ako mga pagkamangkon na para sila mga good vibes. So, advice na po, based sa ako ang experience nga rin, okay kini sa maring 1 weekdays. Then, kay mas barato, around 550 kung online mo. Then, kung walk-in sa ko, 600. So, kung arin weekend, ha, 800. So, kung online, 700. So, mas the best yun ang online. Okay. Diba? So, anyway, while busy niya akong kuyog na rin, story time, makagiyat mga good vibes ha. Naging adlaw mga good vibes. Pansin sa ugoy na gusto motor. Ana, masus, timingan, marang ako ang migo nga to. Kan ako migo. Asa ako na siya sa akong sukod. Nasukod kayo mga babay. Kaya, wala ito. Pagkasinabot na yun, 1 bat siguro na yun. Ang taon naman, 1 bat nagkalamin na yun. So, ano to nga? Story yan eh. Sus, kasi yung story yan. Yaw, mga ako amigo mo. Mga ako apart. Tapa ko na kayo ang asawa ko nung matulog. Sabi ko naman mahagap. Ayaw problema hayop. Pero ako pinaka-advice niya, siyempre good vibes maganda. Ako ngayon na ako ni mo magpuna ka tulog. Para hindi ka makauna ka to, maghagok, sampo maghagok-hagok. Siya nga rin, hindi na kayo huwag naman kakara, di ba? Giniagawa mo? Ano na good-vibes? Simple lang kayo advice yung mga good-vibes ba, di ba? Inutok na. Unhan o tulog. Kaya nga rin dapita. Good vibes lang.
Okay pa mo diha mga ka-good vibes. So, ganiha, nahuman na ang bird show mga ka-good vibes. So far, okay po. Lingaw ra po ba ang mga bata. So, while busy ka o kung kauban na to popcorn, mga para sila, busy sila nga to. So, tiwas sa itong story time mga ka-good vibes, di ba? Okay. Naglaag ko ba? Araw. So, anyway, so, bugbog na mi sa kuan comic ko. So picture man na siya i-post niya sa kuan ba sa Facebook. Oh, sa dihang ni comment iyang asawa ni comment ipapaulion ko no siya ay basta niya kuno ay ba papaulion na siya. So amo akong gichatan kay best friend lagi na anak ko iyang asawa. So gichatan ako ana nga papaulian na kay mahubog na pud kuno na di na pud niya kuno siya katuki. Kusog lagi ko ng kusog buhat ko ang yabana. So, mauna niya ron. Kaana ko ba? Problema sa kumigo, kusog mo hagok yung asawa. Problema po sa akong amiga, kusog mo hagok yung bana. So, sakon manina ko ron. So, nahimuot ko mga good vibes. Tara mga wagan, kita mga daw. Problema ako mga good vibes. Anahan ko nga, lang po ko chat sa kumiga. Unhi og tulog ko para ano ba kay para makatuog jud ka ba alam maghinagok kay na siya nga ra. Sus ni anam ko na yang asawa ako amiga ka-good vibes nga. Ay mao bitaw na ko na makuno na yang binuhatan ko no maguna-una ko na siya to. So ang ending ani imagine mo ka-good vibes unsa jud sa yung tabuan niya ikaw li ani ako amigo or ikaw ugma. Unsa ni sa yung mga to? Pero lang ka. Walang problema sa tag-usap-usap. Pagkalingawag. Pero anyway, nag-isulti pa mga ka-good vibes. Ring dapita. Good vibes lang. Mga good vibes. Araw ta. Mali ako manghod nga hot mama. Hot ulo ko, hot ulo. Okay na siya si Mika, hot mama ko. O si Nana, tiktokeris nila mo. Okay. Sila mga good vibes ha. Naglaag yung kuwi. Hi, good vibes. Hi, good vibes. Oh, kuya. Ang good vibes mo ni siya ay ninyo ay dili ni pasudlon og kuan kanang ulukan kay bilis na namin tingdaw. So far lingaw ni good vibes ha. Okay mga ka-good vibes. So, narita nga rin silang diners. Okay. Okay po na location bahay. Aquarium wala ngaon. So far nindot siya ang kuan nga ng relaxing kaya ba. Pero since kuan man natong budget, so di lang sa tarin ngaon. Kuan lang tatanaw lang ta, masimot lang ta ba. Di ba mga ka-good vibes? So adto ta SM. Decide adto ta mo ngaon. So, sulti pa, diri ta kita. Good vibes lang.